Rebes, kung abs sa dako na kay mong naw magahi kay kag naw. Ito gahi bitaw. Matay pong Binisanto biro. Lami ikaw binignit. Bitaw nung sige ang adlaw na Biyernes Santo gani. Wipis. Biso. Amigo binignit eh. Mga mo binigit niya. Wa mo nagluto. Ay, mao na diha. Anong gini? Sige mo isgot og kaon, wa mo nagluto, wa mo nagpalit. Ay, magluto ta. Di pero kanang kanina nakita na ko sa Minggoy nga gipit og sago, saging. Magluto ka binignit. Hay mangayo ta. O binignit. Oh, binignit. May pa. Ayo binignit. Kay Bakit tayo muluto? Kita mo luto kay para lami. Ako luto kami imong luto. Ikaw pangayo ko ito kanang lubi. Lubi, saging. Oh, ngayo mo. May ikog lubi ha. Lubi. Lubi ra ko ah. Lubi oh. Nya ako kay kanang sago, sago ako. Saging ko, saging. Saging yan. Saging sago ya imuha, bro. Dili ang inyong pangayo pud nako. Kamo li pangayo. Oh, sige, Mas sige ra. magkuyog lang tagupat. Ang kuyog tayo. Kaya sa ikog lubi ha. Lubi, lubi. Tag sa kay una. Tarong Tarong ha. lubi ha ka Minggoy ha. Oh. Minggoy. Goy! Oh. Ampong. Goy, mangayo ko naglubis mama kay magbinignit mi. Isa magbinigit mo. Oh, di pa yung sa kabuk dong. Imo na niyo. Oh. Luya po niyo. Wala di kalubiya sa inyo ha, di ay. Salamat. Pero, iyo pag binignit ha. Salamat yo. Kaguran, kaguran. Ay, nara dito sa balay. Nara. Nara? Kada po to sa ampong no kato si Minggoy kanang hanggol pa kito. Kada to dugay man. Ito mga Ay! Matik! Bisa sa magpangayo. Ay sus! No need to talk, motherfuckers! Easy! Lubi! Ang kuwang kay kuha na lang. Sa nice lami to saging, bro. Saging, saging. Saging. Ako, ako pong yun. Ikaw, ikaw. Sisi. Magdala saging ha. Kol! Oh. Bakoy. Kol! Yung saging kol, bi. Ang saging? Mga yung saging daw? Matay. Na ako'y saging dong pero hilaw pa man eh. Isaon man nimo. Sige lang kol, eh. Ako rin bitaw ng pahinggol. Ngayon ko gusabi. Aw, usa ra dai dong. O sige dong. Pagkuha ra ari oh. Usa lang ah. Oh. Hoy. Usa ra ba kayong ibang anong daghan mo na imong gida. Siguro man nimo. Usap ito ni. Usa ka si Pibo. Ayaw na siguro pag ana dong oy. Gamay ra kong saging unya imo pang hotdog kuha. Usa pa may ako ang binignito na ni. Binisanto na ugma. Sige na kol. Mga love ito. Sige, dapat kol. Patay yung mga bata. Ganiya si Ampong. Ngay lubi. Eh, karon si Makoy na ngayon sa saging. Wala na ko'y binignito na ni. Akong duda tong Makoy, di ito matiga ang Minggoy yung saging kay. ano man. Bayot mo kito Makoy! Iyat lang na ako ato! Sanaw lang ato, mahatag tug largos minggoy. Eh. Ano? Luka mo na ginagaang saging. Nadlok si mong naw. Oh, niguta na rin. Usa may Lubi, kuha ni. saging. Sa kuha nga na. Tangkuan bro landang. O, di mo. Ano parang... Ah, magtagsa. Tagsa ka puli-puli. Kuha na. Mahadlok mo Ako laylas. Ha? O, di mo. Hindi ko tagaan. Ano ikaw? Bubuhi lang pakita ko na sa mong abs. Try ba? Try until kuan. Kung dili masugot ikaw na ko na. Oh lagi. Sige na hapon na kayo. Hapon na kayo. Wala na pinakikaw. Kuan landang. Dami kayo tanan. Lapo lang sa ta. Nay, Oh. Unsa man po ritoy? kanang namamaylo daw si mama noy og kanang landang og sago og kamay-kamay noy. Mama. Matay dong. Murag nakabantay na jud ko sa inyong kalaki da. Kaniya si Ampong nangayog lubi. Sunod si Makoy nangayog saging. Si Makoy og si Ampong nay nga wa may nag-uban. Gisugo ra man kong mama nga mamaylo daw. Ah, masugo. Murag nagduda naman jud ko ninyong inyo ra kong gi sabot-sabutan. Sige nanay, ay Elisa napitan na namo nya. Gisugo ra man pud ko. Oh, sige na lang oy. Pero dong, mao na lang gini ako ang landang dong, o landang nya sago gamay, gamay. Kaya nay. Kamay sakto kay landang og sago. Oh, sige. Pero sa nay, sa may nay. Kamote sagol sa binignit unta na. Lami ba ni sago sa binignet? Oh, lami na. Ako pa pilan. Elisa nay ka mama nay ay kabaraka noy. Matay ni mga tawana gini. Hutdan naman jud ko. Usa may akong binignito na ni kamunggay. Ang magtatikuang. Dali ra gid ilaron. Sa akong duda tong Ritoy bro. Dito ka da. Kasi diri pa lang gidaan. Go uwaw. Uwo na no. Dito ka da. Yung makadaha to. O makadato. Sa ko wala. Nga makada gyud to. Wala. Nag-oo siya pero makada to. Ah, ano lang, pusaan na ita. Sige. Wala. Makada. Wala to kada. Ikaw, Nakada. ah, makada pod, makada. Sige. Ug makada to. Wa kay tapos kaon. Wa kay tapos kaon. Sige. Oh, sige. Oh. Landang na. Wa kay tapos kaon. Buto. Wa kay tapos kaon. Gyusan mo? Akong gitionan, akong gipusin, nakalihay man. Naglaywa na matay. Kaya siya pero Hatag siya. Natagamay noon oy. Eh, tagi basta malito tayo. Unsa man ko kani? Magluto na ta. Pati kaldero. Ay mo na problema. Ikaw na problema. Kaldero. Ano ba ilas? Ato lagi mo. Mao, grabe ka effort ako ana ipoy. Oh, gani pero halata na kay tong maadto na pud ko dito eh. Di man na halata. Ay na pangayo manghuwa man ka. Ah, manguwam lagi. Manghuwa man ka lagi man ang mangayo manghuwam. Sakto sad. Istorya pa murag labos kaon. Wala makahuwam ko wa nilabot sa kaon ha. Oh, ang kinabustaan ko to. Kakaon na siya basta siya maluto. Ako siya isalig nimo. Pwede ko nakakada. Mao na diyan. Mo na diya. Sige. Ato na ba? Pwede ko rin ba lahat mo ka ay kasipyat ha? Oh, nila ko. Oh, lami no. Sirito yung yang yo kung Mao bakit salig na mo. niyo kasali ko maldito man kay ta. Ayun, sige naman. Ayun, sige. Sige, sige. Noy. Oh, ipoy. Ipoy na pod. Oh, wala na. Wala na dong. Wala na. Kasi wala noy. Wala kay uyab noy. So, si Ipoy, wala na yun, Ipoy. Ipoy, wala na yun. Yurot na lang pangayo. Akong binigditon. Sa po may mga pangayo dire. Ha? Unsay mga yun noy? Di ko parehana nila nga mangayo kauwaw na mangayo tap hulmal ta kaldero di abi. Ang kaldero? Sige. Total, wala na po kaluto nun dire kay ako ang binigniton. Di pangayo nila ni Ampong. Lubi. Pagkasunod si Makoy, nangayog saging. Pagkasunod, ni Abot na sa Siritoy. Patay Minggoy, bagaag na ang atong mga tawhana sa. Sa tanan nato silingan re Minggoy, ako lagi pinakabuotan. Ihatag lang ka askuabi. Oh, sige. Dahil kala, imuha na lang kalaha. Ipoy, oh. Salamat kay Minggoy Wala ha. man po kaluto ng binignit ba? Lagi po eh. Unsa? Limito lang Dadadahin para malaba ba? Malaba lang ko. Oh, sige. Sige, salamat kaya. Aris ako. Ay, sa ragod. Matay, murar maggaduda nang iko ani inyo ang kalaki da. Mga duda man kami Minggoy. Murag, lutuan na. Magluto man siguro mo binignit. Ano tawag ka lang gikawat kanina, amo ganing lotoan. Pero joke ra kanay muram kay karol pa joke ra ta. Tay nawar gyud lagi. Joke ra man na, manglaba ra man ko. Maglaba. Maglaba ka kalaha imo ang labanan. Buot nga ikan ni pag ako magbuot man ang kanoon. Tay. Kamo nga buango basig inyo kong kabuangan ha. Wa man ka kabuang ni Minggoy, nailad lang jud ka. Oo no. Mate. Ay, time sa ragod. Mate. Hoy! Uy, ng dagko! Saw, taw, kayan, ipoy, pasmo. Wa to kahuwam ba? Sama nagaling na uop ah. Uy, Lah, Magaling na mo, dugaya. ano dugay man kay ka? Karon pa Ano man kay kaya. pang tugtugog ilat Gutom na kayo. Wala pagluto na nito. Batik yan ah. Kuy, dada po ang lubi. Wala po bro. Kula po, abilin ang kula po. Marami na ito. Marami na ito. Hinuwi. Saman ko, yasinan ninyo, bitsinan o pa. Itiklan na pa. Ito na tuwa na. Unsa daw kay? Butangan nyo nagahos wa. Mana lagi. Mana na tanan. Mga gini akong gingon. Basta maning kamot ta. Makakaon yun ta. Ah, nanda gina siya. Sa nuluto ni Bukal. Ay, kablihi kay mahilaw. Kinaptano, kinaptano, kinaptano. Ay, ay. Kaon. Oral gyud mga buang oh. Daan pa jud lagi ko. Mate, amo. Uy! Daan pa jud lagi ko. Mate. Ako ang nagkahain yung lutuan. Koy, sakto kay pagkariani koy. Birthday ipoy! Birthday ipoy! Luto kay birthday ipoy! Birthday ipoy! Batik! Bisik! Oh! Likod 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 diri. Imbitado ko dili. Tayo. Ano ka na mo? Tanda, bakit sabi ko meron? Usa man yung giluto? Landang. Landa. While I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls.